Ezekiel chapter 33 and verse number 1. Kunana, say amen. Tanamaningdog paliog para sa pagbasa pulong sa Diyos. Everyone standing please para sa reading of the Word of God. Again, the word of the Lord came unto me, saying, Son of man, speak to the children of thy people, and say unto them, When I bring the sword upon a land, if the people of the land take a man of their coasts, and set him for their watchman, if when he sees the sword come upon the land, he blow the trumpet and warn the people, then whosoever heareth the sound of the trumpet and taketh not warning, if the sword come and take him away, his blood shall be upon his own head. Sa paniyo ka ng expression, his blood shall be upon his own head. Siya gayurang basolon para sa iyang kauliong kamatayon. Mamatay siya, pero siya kanang iyang kauliong sayo, wala siya naminaw sa warning sa trumpeta. Verse 5, He heard the sound of the trumpet and took not warning. His blood shall be upon him, but he that taketh warning shall deliver his soul. Ang pulong sa Ginoo, verse 1 Bisaya, ang pulong sa Ginoo miabot pag-usab nga ni kana kung nga nagaingon, anak sa tao, sulti ngato sa mga anak sa imong katawhan, ug sulti ngato kanila sa diha nga ako magdala sa espada nga nasa uskayuta, kung ang katawhan sa yuta magkuha og uskataw sa ilang mga udlanan ug mopahimutang kaniya ingon nga ilang bantay. Kung sa diha nga siya nagapakakita sa espada nga nag-abot nganha sa yuta, siya mopatunog, or we could say mopatingog sa trompeta o mopasidaan sa katawhan. Nasabtan niyo ang pulong trompeta, di ba? Klase sa instrumento para sa pag-play sa music, di ba? Sa Biblia, ang trompeta gigamit para sa pagpahibalo sa laing-laing butang, pero pinaka-importante, nagpahibalo kabahin sa peligro nga padulong. Can I say it that way? Danger that was coming. Ang kaaway, mag-atake, magpatingog, magpatunog, ang lalong ba ang tunog, di ba? Kinsa nakasabot sa pulong tunog? Nakasabot? Kinsa wala nakasabot? Kinsa nakasabot. Okay, so is it deep? Dili lalom ka na? Dili kayo? So it means play. Tunog is play the trumpet. Okay. Ako wala kabalo sa pulong tunog. So gamit ito nako ang pulong patingog ra. Asmanta. Siya mo patungog sa trompeta o mo pasidaan sa katawhan. Ang pulong mo pasidaan, warning manggod. Nan, si bisang kinsa nga nagakadungog sa tingog sa trompeta o wala nagadawa sa pasidaan. Magbaliwala siya sa warning, nagbaliwala siya sa tingog sa trompeta. Kung ang espada mo abot o mokuha kaniya palayo, meaning patyon gayud siya, ang iyang dugo maanaangan sa iyang kaugalingon nga ulo. Siya nakadungog sa tingog sa trompeta o wala manumbaling sa pasidaan. What is manumbaling? Manumbaling. Took, not work. Next mo, manumbaling. The English is took. I don't understand that at all. Manumbaling. Is that dawat? Pay attention. Tagad? Oh, okay, so pareho sa tagad. Wag. Did not take heed. So, can we use the word nagbaliwala siya? Can we say nagdanghag siya? That means heedless, right? And, all right, where are we now? O wala manumbaling sa pasidaan, ang iyang dugo maanaangan kaniya, apan siya nga nanumbaling sa pasidaan, mopalingkawa sa iyang kalag, meaning mopalingkawa sa iyang kinabuhi, dili siya mamatay, dili siya patyon sa kaaway. I have a strange story for you dahil maghatag ko ninyo sa tayo dahil kamo makalingkod. Kahapon sa gabi, kapoy gyud ko gikan sa mong pagbiyahe sa Dumaguete, kamaya kong katulog sa Thursday night, naglarga mini uli, natulog ko 3 a.m. Dayon 3 a.m. Friday morning, dayon kahapon sa Friday night, dugay kong
natulog. I took, sayo pang grammar. I stayed up late Friday night. And then last night, Sabado, I said, kinahanglan ko matulog. Kapoy, good ko, kinahanglan magwali ugma. I laid down, wala pa alas 10. Natulog na ko. Nindog yun ang katulog. Tamis, lamig kayo ang katulog. Kayong si Hannah, nagpukaw na mo, nag-ubog gayud si Hannah, kay dautang yun siya. Nimata ko, nihato ko sa iyang kwarto, pero si Ma'am Ruth nagatiman na niyad, nibalik ko sa akong higdaanan. Pero si Ma'am Ruth magasulti ni mo, kung mumata ko, usay maglusod gyud ko matulog pag-usab. Kanana ito po sa gahapon. Alas 10:30 ni mata ko. Alas 12, mata gyapon. So nagkuha ko sa kong phone, nag-start ko nagbasa sa Biblia. Nagbasa ko diri sa Ezekiel. Nag-andam ko sa akong mensahe para karong buntag niaging Friday. Pero nagbasa ko sa Ezekiel. Sa diat niabot ko sa verse 5, nakuptang gayura kong kasing-kasing. He heard the sound of the trumpet. Siya nakadungo sa tingo sa trompeta. Ang Diyos, wala nagtugo, akong natulog. Alas 12:30, nagbarog ko, nagkuha sa laptop, naglakaw nga to sa kusina, o nagsulat ko sa bagong mensahe para karong buntag. O kinang mensahe, giyatang na ko sa gabi sa Ginoo para sa atwa karong buntag. Tell my message is, he heard the sound of the trumpet. Siya nakadungog sa tingog sa trompeta. Dili siya makasulti, wala ko kabalo. Kaya siya nakadungog sa tingog sa trompeta. Giwarn gayud siya. He heard the sound of the trumpet. Magampo na ta, tayo ko mo makalingkod para sa mensahe karong buntag. Father, you know I need you right now. You know I'm physically weak and mentally tired. And God, I need your help. I pray, Lord, you'd fill me with your spirit. I pray, God, that you'd empower me. Bless me right now as I preach. Thank you, Lord, for bringing visitors today. I pray, Lord, you'd use the message to be a help and blessing to them. But, Lord, I pray you'd work in the hearts of our people. God, I pray you'd use this message for your purpose this morning. I don't know exactly why you changed the message, but I know this is what you want for our people today. So, paleo, ginotabangi ko. Lord, help me to help our people this morning. Fill me with your spirit. Work in your strength through and in spite of my weakness. Help us, God, please. Fill me with your power. Give me a clear mind. Help my Visayam. I pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko mo maglingkod. Diri sa Ezekiel chapter 33, ang Diyos nagkampara sa iyang mga magwawali ngadto sa watchmen, ngadto sa mga tao nga gipili nga mga bantay or bantay ba? Gikan ang pulong bantay, di ba? Watchmen. Ang tao I'm sorry. Diya sa panahon sa Biblia, wala pa airplanes, wala pa artillery. So, kung ganahan ng tao mag-protector sa ilang syudad, nagtukod sila sa dakong paril palibo sa ilang syudad. O kung naay peligro, kung naay mga kaaway, ang laing kasundalohan, magduol aron magatake nila, ang tanan tao gawas sa syudad, nag-work sa ilang mga farms or laing work sa gawas sa syudad. Kung ang kaaway nagduol na, sila makadagan, mga tao sa lugar nakadagan sa lod sa syudad, magsira na ang pultahan o safe manggod sila sa lod sa syudad. Pero kung ang tao nag-expector basin na ay kaaway magatake, mupili sila sa mga tao gitawag watchmen. Tao nga magbantay. Watchmen. And they would choose a man o siya magtindog or maglingkod ra diha sa taas kayo dito sa babaw sa paril nagabantay para sa kaaway nga magduol aron mag-atake. O diri sa atong text verse karong buntag, ang Diyos naggamit sa mga tigbantay. Kasi tigbantay, mga tigbantay nga usa ka panaglitan, he uses them as an illustration or a comparison to preachers. Ang mga magwawali gipili sa Diyos nga naman because ang tigbantay babaw sa paril. Simple kayo ang iyang responsibilidad. Dili komplikado. You ready? Una, siya magbantay. Kanang rasong gitawag siya, tigbantay.
magbantay siya para sa kaaway. Dayon, kung siya mukita sa kaaway, layo yun, mukita siya sa dakong panon, dakong kasundaluhan, padulong sa syudad. Kinahanglan siya magpahibalo sa tao, ang peligro padulong. Kinahanglan mo biya sa mga kapatagan gawas sa syudad o kinahanglan mo sulod sa syudad aron ma-safe yun ka gikan sa peligro nga padulong. Pero niyan ang panahon na walay television, walay cellphone, dali makapadala sa group chat message. Padulong ang kaaway, sulod na lang. Hello, buhat ko, wako nakakita sa mensahe. Patay kayo. Wala sila'y cellphone, wala'y TV, wala'y speakers. So, giyon sa nila, pagpahibalo, nagpatingog sila sa trompeta. O depende sa klase sa pagtingog, ang tao na hibalo, kanang pasidaan o kanang pagpahibalo kabayan sa laing butang. Pero ang pinaka-common, sila nagplay sa trompeta, nagpatingog sila sa trompeta, kay taas kayo ang tingog sa trompeta, madungog layo yun. Diba? O nasa taas kayo dito sa parel, so ang taong layo yun dito sa mga kapatagan nga nagpalibo sa syudad, silang tanan makadungog sa tingog sa trompeta, kabalo sila ang kaaway padulong, kinahanglan kung makasulod sa syudad, sa dalipang kaaway magataki na mo, mupatay ka na mong tanan. That is why God compares preachers to watchmen. Unsay responsibilidad sa magwawali, magbantay siya para sa peligro diha sa kalibutan. Ang mga butang nga makaguba sa kinabuhi sa tao, ang peligro nga padulong nga muguba sa mga tao, the dangers of sin, He watches and then He warns. Magbantay dayon magpasidaan, kana ang responsibilidad sa magwawali, sama sa watchman. Kung mukita siya sa peligro, kinahanglan siya magpatingog sa trompeta. Kung ang tao gawas sa syudad, kung panaglitan na itigbantay, mukita sa kaaway padulong. Mukuha siya sa iyang trompeta, magpatingog kayo, kusog kayo. Kung tao gawas sa syudad, makadungog sa tingog sa trompeta. Sila magadagan sulod sa syudad ug ang ilang kinabuhi ipalingkawas. Pero kung tao gawas sa syudad, magbaliwala gayud sa pasidaan sa trompeta ug nagpabilin dito gawas sa syudad, sigurado ang kaaway mo abot, mupatay kanilang tanan. In our text verses, we see that's exactly what God is talking about. Look with me at Ezekiel chapter 33 and verse 4. Ezekiel chapter 33 verse 4. Kung nasa amen? Here we go. Then whosoever heareth the sound of the trumpet and taketh not warning, if the sword come and take him away, his blood shall be upon his own head. He heard the sound of the trumpet and took not warning. His blood shall be upon him. But he that taketh warning shall deliver his soul. Nan, si bisang kinsa nga nakakadungog sa tingog sa trompeta o wala nagadawa sa pasidaan. Kung ang espada mo abot o mukuha kaniya palayo, ang iyang dugo manangan sa iyang kaugalingon nga ulo, siya gayon basolon. Dili magabaso sa uban, siya ang nagbaliwala sa trompeta o kanang gisulti sunod. Siya nagadungog sa tingog sa trompeta o wala manumbaling sa pasidaan. Ang iyang dugo mana nganha kaniya. Ang idea sa dugo, simple kayo, kanang idea sa pagkasadaan. Kung in English we say, he was caught red-handed. You ever heard that expression? Gidakop siya nga red-handed, meaning naay dugo sa iyang kamot. Ikaw ang nagluba kaniya. Ako wala. Ipakita. Tanong imong kamot, napay dugo. Saan ka? And when it says his blood shall be upon his own head, it says, your fault. Ang imong sayop. Dali magapalo sa lain, ikaw ang nasayop.
pasidaan ka. Siya nakadungo sa tingog sa trompeta o wala manumbaling sa pasidaan ang iyang dugo manangan kaniya. Apan siya na nanumbaling sa pasidaan mupalingkawa sa iyang kalag. He heard the sound of the trumpet. Siya nakadungog sa tingog sa trompeta. I'd like to say this morning to our church members. I know, pipila ka mga bisita karon, pero ganang kumosturi sa itong mga membro. Paminaw na. Ayaw magdula karon. If you have been attending Truth Baptist Church for more than 2 weeks, you have heard the sound of the trumpet from this pulpit. Kung naka-attend ka ni ining simbahan, bisan 2 weeks lang, nakadungog na ka sa tingog sa trompeta gikan ni ining pulpit. Ikaw nakadungog na ko magtindog diri ug mag-warn kabahin sa mga peligro sa pagpalayo, pagpasilaag gikan sa Ginoo. Did I say that correctly? Sayop ko gamay. I've warned about the dangers of wandering away from God. You heard. You listen to me. You've heard the sound of the trumpet. Giwon gayud ka. You can never say, God, I didn't know, because you know. Sila nga na dito sa assembly makasulti wa kong kabalo. Sila nga na dito sa Katolika makasulti wala kong kabalo. Sila nga na dito sa Alliance ug INC ug daghang line. Sila makasulti wala itaw nag-warn nako. Ikaw dali makasulti niya na kay membro ka diri. Ug diri sa Truth Baptist Church makadungog ka sa tingog sa trompeta. You've heard me stand up and warn about the dangers of following after the pleasures of the world. Nagadungog ka ako nag-warn ko, nagpatingog ko sa trompeta kabahin sa peligro, sa pagsanod, sa kailayan ni kalibutan. You've heard the trumpet. You've heard the sound of the trumpet. You've heard me stand up and warn about the dangers of the vices. Nagadungog ka ako nag-warn kabahin sa peligro sa mga bisyo, drinking, smoking, drugs, gambling, dancing. Yes, dancing is a vice. I said, ang pagsayaw mga bisyo. Pastor Mike, di ko mag-uyon niya na. Wak ko elabot. Ang Diyos mag-uyon niya na. No, mas klaro, ako mag-uyon sa pagtulo sa Biblia. I'm on God's side. God's not on my side. You've heard. You listen now. You've heard. You've heard. Young people, nakadungo na ka sa tingog sa trompeta. If you choose to go into a life of sin, you can't blame the pastor, you can't blame God, because you've been warned. Kipasidaan na gayud ka. You've heard the sound of the trumpet. You've heard me warn about the dangers of worldly music. Nagadungog ko ka, si Pastor Mike nag-warn kabahin sa mga peligro sa kalibutanhong nga music. You can't listen to the music of the world and stay close to God. Dili mahimo. You've heard the sound of the trumpet. You've heard me warn about the dangers of following your barkada. Nagadungog ka, ako nag-warn kanimo kabahin sa mga peligro sa pagsunod-sunod, pagkuyog-kuyog sa imong barkada. You've heard the warning and you know the danger. Kung mag-decision ka, magsunod sa barkada, dali ka magkasulti, wag ko kabalo. I didn't know it was good. Wag ko kabalo ka na mag-guba gayot sa akong kinabuhi. You've heard the sound of the trumpet. You've heard me warn about the dangers of watching wicked movies and other videos on the internet. Nagadungog ka sa kung pagpasidaan, kabahin sa peligro, kung magbantay ka sa mga hugaw nga movies, hugaw nga mga video diya sa YouTube or Facebook or bisan unsay lain mga illegal websites makabun. Pastor Mike, nailibre nga mga movie nining website. You watch me now, I've warned you. Oh, Pastor Mike, lingaw-lingaw gamay. O ang lingaw-lingaw gamay, makagdaot gayud sa imong tibok kinabuhi. And you can't say I didn't know because you've been warned. Gipasidaan na gayud ka. Sakto, gipasidanan kana. Gipasidanan gayud ka. You've heard me warn about the dangers of the dirty television. You listen to me? I know, people say, oh, pero magbantay ra ko sa news. But you know that's not true. Kung naay television, magbantay ka sa daghang laing kabuwang pod.
There's a reason walay TV sa akong balay. Say, Pastor Mike, nga naman walay TV sa imong balay? Tungod kabalo ko sa akong gawuliyong kaluyahon. Kung nakoy TV, magbantay gayud ko. O dili ko ganahan ang kahugawan ining kalibutan ang makasulod sa akong kasing-kasing. I want to be clean and pure. I was reading in my Bible yesterday or the day before, Peter said, by the which I stir up your pure minds. Stir up means mag-ukay-ukay, meaning magpukaw ni mo, get you excited about serving God. You listen to me, you're never going to be excited about serving God if your mind is dirty. Kung mapuno ang imong kasing-kasing imong huno-huna sa kaugawan ining kalibutan, dili ka ma-excited kabahin sa pagbasa Biblia, dili ka ma-excited kabahin sa pagsimba, kabahin sa pagpamina sa pulong sa Diyos, kabahin sa pagkanta sa pulong sa mga kantohon sa Ginoo, dili ka ma-excited kabahin sa pagsangyaw, kabahin sa pag-share sa gospel, nga naman na ikahugawan sa imong utok ug kasing-kasing. I'm saying today, you have heard. Kung member ka, dili ka makabaso sa uban. Kung nakadong naka sa trumpeta. You've heard me stand up and warn about the dangers of the worldly uyab-uyab relationships. Paminaw, young people, there is a correct way to find a spouse. Naay matarong nga paagi nga magkuha sa pagpangita sa kapares para sa imong kinabuhi. By the way, dili ta mangita og uya, mangita ta og asawa or og bana. You don't need an uyab, you need a wife, you need a husband at the right time. Amen. Oh, pero Pastor Mike, ang tanan tao sa eskwela, ang tanan akong classmate na uyab, ako ray wala. Salamat sa Ginoo, maglikay ka sa daghang kasakit. Amen. Makalantaw ka, gikan sa halayo, samtang sila mo guba sa ilang kinabuhi. Uy, naburos na. Ako wala pa. Nga naman, how did you do that? I didn't have an uyab. Amen. It's magic. Walay uyab, walay buros. How did, Pastor Mike, I just, sud kayo makasabot. Sayong kaayo. I've warned you. So kung ikaw mag-decision, pero just gamay ra, mag-chat gamay sa Facebook. Gamay ra, mag-flirting gamay. Watch me now. You've been warned. Amen. Gipasidan-an na ka. Sakto ba? Gipasidan-an. You've heard the sound of the trumpet. Nakadung na ka sa tingog sa trumpeta. You've heard me warn about the dangers of being unfaithful to God's house. Kung ang Kristohano mag-decision, mulaktaw ko sa church service karon, sunod na lang para nako. I've warned you about the dangers of that. It's dangerous. Dili dugay, dili kinahanglan. You listen. You listen to me. The devil doesn't need a long time to turn your heart cold and take you far from God. Maglaktaw ka uska service, ang sunod masayon laktawan pas pag-usab, ug maglaktaw pag-usab ug 2 or 3 weeks lang ang imong tibok kasing-kasing lahi gayud, wala na ka interesado sa pagsunod sa Ginoo. You go ahead. You just skip church. Ikaw ang mag-decision kanus ka maglaktaw, kanus ka magsimba, but you've been warned. Gipasidan-an na ka. If you've been in this church more than 2 weeks, you have heard the sound of the trumpet. But only you can decide if you will take warning. Ikaw lamang makadesisyon kung ikaw manumbaling sa pasidaan. Verse 4 we read, "Then whosoever heareth the sound of the trumpet and taketh not warning, if the sword come and take him away, his blood shall be upon his own head." Naan si bisang kinsa nga nagakadungog sa tingog sa trumpeta ug wala nagadawa sa pasidaan, kung ang espada moabot ug mokuha kaniya palayo, ang yang dugo maanaa nganha sa iyang kaugalingon nga ulo.
Kung makadungog ka sa tingog sa trumpeta, simple kaya mong decision. Maminaw ba ka sa warning o magdagan pabalik sa lud sa syudad? Or magbaliwala ka sa warning o magpabiling dito sa gawas sa mga kapatagan sa sala? Kana man ang imong choice. Duha ka pilihan lang. Dili tulo. Duha ra. A few weeks ago sa Father's Day, wala ko'y plano. Kinsa na diri sa Father's Day? Kinsa na diri? Nahinumdamo niya nga mensahe. Walay hiskot sa akong outline. Kasi ito, walay hiskot sa akong outline, kabahin sa ilimnon. Pero ang Diyos, namugos na ko. 3 times sa mensahe, nagwali ko, isog kayo kabahin sa ilimnon. We had 10 visiting fathers. Jess kabuok. Ako nagwali, isog yun. I stood up and I said, dalo kaayong amahan nga mag-inom, wala kay gugma sa imong asawa, wala kay gugma sa imong mga anak, dalo manggod ka! Remember that sermon? We had 10 visiting fathers and none of them came back. But they heard the sound of the trumpet. Nakadungog sila sa tingog sa pagwali. You listen. Makadesisyon sila sa pagbaliwala sa warning kung ganahan man. Pero nakadungog sila sa pagpasidaan. They can't blame me. Watch now. Kung uban nila mahubog o mag-rape sa ilang silingan, ug mapriso na siya, dili siya makabasol kanako, ako nag-warn kanila. They heard the sound of the trumpet. And by the way, you can't play with alcohol without destroying something. They were warned. Gipasidan ang gayud sila kabahin sa makaguba sa gahom sa ilimnon. They didn't like it. They didn't come back. But they heard the sound of the trumpet. Oh, I know. Sometimes the Filipinos might think, Pastor Mike, wala ka nakasabot sa culture sa Pilipino. Daghang Pilipino, dali ganahan niya ng klase sa pagwali. Kanamo ras na dali sila mo balik. Kung mas gentle ka sa imong pagwali, mas daghang tao mo balik. Ang kamamong culture, dali mi bagag na wong, dali mi ganahan sa tao nga maisog gayod kabahin sa sala. Paminaw, that's not Filipino culture. That's wicked sinner culture all over the world. Ang tanan daw nga magsasala, dali ganahan sa isog nga pagwali. Kana walay labot sa culture sa Pilipinas, pero man sa US. Ang mga tao nga nagkinabuhi diya sa laog kadautan, dili gayud ganan magaduo sa kamatuoran. Sila dili, watch now. They wouldn't like it if I whispered it. Talo gayud ka. Kamo nga mag-inom. Talo gayud. Naigumag ko nimo, pero tautan gyud ka. They wouldn't like that either. Diba? Walay kalabutan ang paagi nga ako magwali. That's not the issue. They don't like what I say. And I don't care what they like. My job is to warn. The watchman, watch now, paminaw. Though I can't climb up here, matumbag. Ay, pwede ra, pwede. Dalis, dapat ra. Dili dito, mabaptize ko. Ang watchman nagbantay. Hoy! Padulong ang kaaway! Mag-warning ko! Magpatingog siya. Kana manggurang iyang responsibilidad. Watch now. Wala siya responsibilidad nga manaog gikan sa paril o mamugos ang tao. Sulod! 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 Dali! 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 Halip! Halip! Pastor! Halip! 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 Kana dali ang iyang responsibilidad.
Dili ka na lang pugson. Jose! Alis na! Jose! Ato na! You made me cough. Stop coughing. Ako na lang mag-ubod dire. Mong tanan dili pwede. Watch now. The responsibility of the watchman is to warn, not force people to obey. So kung ako mag-warn ang tao dali mo balik, kana ang ilang gawalingong decision, ako ay labot niya na. May I point out, sa diya si Kristo niabot sa kalibutan, Jesus was the way, the truth, and the life. And the Bible says in John 1, He was the light. And the world didn't like Him either. Paminaw nining a verse, John chapter 3, verse 19. Naglaway ko sa akong microphone. Sorry kayo. John chapter 3, verse 19. And this is the condemnation, that light has come into the world, and men love darkness rather than light, because their deeds were evil. For everyone that doeth evil hateth the light, neither cometh to the light, lest his deeds should be reproved. O kini maong hukom sa silot, ngang kahayag mianhi sa kalibutan, o ang mga tao nahigugma hinuon sa kangingi kay sa kahayag, tungod kay ang ilang binuhatan, dautan. Kay ang matag-usa nga nagabuha og dautan, nagadumo sa kahayag, ni nagaduo sa kahayag aron dili ang iyang binuhatan masaway. Ako mo sila niya sa rason. Nga dagang tao mo bisit dali, dali gayud mo balik. Dili sila ganahan nga ang pastor magsiga sa kahayag diha sa ilang sala. Did I say that right? Nagadungol sila sa tingog sa trompeta o dili sila ganahan. So, nag-decision sila, dali na kumubalik. Mangita ko lain simbahan. Or basing mag-spilin ra sa balay, mag-inom-inom. Are you listening? You listening, girls? And I'd like to say this morning, kana ang ilang choice. They heard the trumpet, but they have to make the decision. Ako walay responsibilidad nga mamugos ang tao maminaw. My job is to blow the trumpet. And if people don't like it, I don't care. Is that clear enough? Kung tao dali ganahan sa tingog sa trumpeta, ako walay labot. No, ako walay paki. Uy, huwag kaayo. Pastor sa Amerikano usahay. I'm saying this morning, kung membro gayud ka dire, nagaduong na ka sa tingog sa trompeta, nagipasidan ang nagyud ka kabayan sa sala. So here's my question, what are you gonna do about it? Unsay mong decision? You listen to me now. Bisan unsay mong kahimtang sa kinabuhi, dako, gamay, dato, pobre, bisan unsay mong situation sa kinabuhi, ikaw lamang makadesisyon unsay mong himuon kung makadungog ka sa trompeta. Kung mag-decision ka, magbaliwala sa tingog sa trompeta o magpadayong nga magdulat-dulat diha sa kapatagan sa sala, kana gayon ang imong kaugalingon sayop sa kinatibukan. Dili ka makabaso sa uban. Nagpuyot na sa kalibutan. Agaran magbaso sa tanan atong problema sa laing tao. Pero paminaw ako, ikaw ra basulon para sa imong kaugalingon mga decision. Sin is always your own choice. Ang sala kanuna ang imong kaugalingong decision. Kung mag-inom ka, kanang imong decision. Kung ikaw mag-smoke, kanang imong decision. Kung dili ka honest, dili ka magtinud-anon, kanang imong decision. Kung ikaw magbantay sa mga hugang mga video sa social media, kanang imong decision. Kung mag-sorry-sorry ka uban sa mga buwangon tao sa barkada, kanang imong decision. Kung ikaw maminaw, magtindog maminaw sa hugang mga jokes sa mga tao uban sa mga dautan, kanang imong decision. Kung ikaw maminaw sa dautang kalibutan hong music needing world, that is your choice and you can't blame anybody else. But Pastor Mike, usahay, maluya ko, gyud ko. Ang pagkintal mo, but just dili ko makadumili sa pagkintal. Pero kanap ang imong decision, giyapon. Bisan maluyahon ka, ikaw purang nag-decision. And by the way,
Kung maluyahon ka nga espirituhanon, kanama ang resulta sa imong mga decision pod. Ang maluyahon nga Kristohanon, naghimo sa daghang maot mga decision sa iyang miagi, o kanamo raso maluyahon siya karon. Kung ikaw mag-decision maglaktaw sa church service, kanang imong decision ug mas maluyahon ka. Amen! Kung ikaw mag-decision mag-usik sa tanan imong time diya sa Facebook imbes sa pagbasa sa imong Biblia, kanang imong decision ug maluyahon ka. Kung mag-decision ka mag-usik sa imong time sa pagbantay sa TV ug dili gyud ka mag-stop mag-ampo bisan 5 minutes, kanang imong decision. Kung ikaw mag-decision nga mag-uban-uban sa mga dili Diyos nung nga tao, imbis sa mga tao dali sa simbahan, kana ang imong decision. O unsay mahitabo, mahimong ka mas maluyahon. So kung, Pastor Mike, maluyahon ko. Siyempre maluyahon ka. Tungkol maghimo ka sa buwang nga mga decision. Amen. Kung mag-decision ka, gahin sa imong time diya sa daotang mga dapit nga napuno sa pagtintal kanang imong decision. Ayaw magbaso sa uban. I'm simply saying nakadungog ka sa tingog sa trompeta, pero ikaw lamang makadecision unsa imong buhaton kung makadungog na. Maminaw ba ka sa pagpasidaan o mag-decision ra ka magpabiling gawas dito sa kapatagan sa sala. It's time we stop blaming other people for our own decisions. Akong barkada, no, imong kaugalingon. Akong kinikanan, no, imong kaugalingon. Akong asawa, no, imong kaugalingon. Akong bana, no, imong kaugalingon. If you want to, kung ganahan ka magmadawgon diya sa imong Kristohanon kinabuhi, kinahanglan na ilaw sa mong kinabuhi, mag-undang ka sa pagbaso sa uban o mag-angkon gayud sa responsibilidad para sa imong kaugaling mga decision. It's not your husband's fault, it's not your parents' fault, it's not your wife's fault, it's not your teacher's fault, it's not your barkada's fault, it's your fault. If I sin, it's not Mom Ruth's fault, it's my fault. I suppose, basin usahay si Pastor Mike nagsubra sa akong kaisog sa pagwali. It's possible maybe sometimes I'm a little too much, but I'll tell you this, nobody can ever say I wasn't warned. And I would rather be too mean than fail to blow the trumpet. Pastor Mike, basin mas mayo kung maghinay-hinay. Yes, try that for the trumpet. Nakadungog ba ka sa trumpet? Ako sure. Diba? Diba? Mas mayo kung sobra ka maisog kaysa sobra ka hinay. So let me ask you a question. What are you going to do with the warning? Nakadungog ka sa tingog sa trompeta, unsay mong buhaton sa warning. Kung makadungog ka ang pastor, magwali ka bahin sa imong mga sayop, unsay mong buhaton, magdaganda ka pabalik sa safety sa lud sa syudad, sa pagkamataron, o magpabiling gayud ka diha sa kapatagan sa sala gawa sa syudad. Will you run back to the safety of the city, or will you be like the young man that I heard a story about just this week na siya gayud ko? Anami sa Dumaguete, niabot may December 2010, nag-start mi sa International Baptist Church uban ni Brother Demovo ang uban pamilya sa January 16, 2011. Bago pagyurang among simbahan, basin 1 or 2 months lang, ug ang pamilya nakabisita sa among simbahan, ang mama ug yang anak, silang duha naluwas dugay na, nakapil sila sa Laing Baptist Church sa una, ug ang mama ug yang anak nakapil sa simbahan namo. Ang yang anak gitawag Darwin, ang yang ngalan si Darwin. Og dugay na sila faithful man sa church,
Si Darwin nakapil sa mong Bible Institute. Dayon nag-start siya nag-backslide. Kabalo mo unsay sinugdanan sa iyang pag-backslide. Nagkuha siya og uyab. Nag-start siya nag-backslide. Nagdani siya sa lain mga students sa among institute nga mo kuyog niya mag-inom-inom. Nainom ko na shock gayud may nakadume si Darwin ug tuwa ka lain young men sa among institute na hubog gayud us kagabi. Na shock gayud mi what mi nag-expect. Ang among pastor niya ng panahon na si Brother Dumovo nagtagad nagatiman sa situation. Salamat sa Ginoo nakapabalik mi niya ng duwa ka lalaki nga gidani ni Darwin, kami nakapabalik nila sa simbahan. And wala sila nag-undang, nagmatarong sila uban sa Ginoo, nagpadayon sila. Pero si Darwin nagpadayon sa iyang backsliding. Pohon-pohon, iyang mama nagbalhin nga to sa sabog, si Darwin ni kuyog niya. O nakapil sila sa Baptist Church dito sa Cebu. Kini nga bahin sa story, wa ko kabalo hangtod ni aging Thursday. Wa ko idea, no. Wednesday man sa gabi, nakadoon ko sa story. Sa diya sila niabot dito, nag-start sila nagsimba sa simbahan ni Pastor Templado. Ug siya nagwali sa youth rally namo, youth rally dito sa Dumaguete karon semana siya nagiyon namo nining na story kabay ni Darwin. Iyang gisulti na ay member sa imong simbahan sa una, dayon siya nagpakita sa video si Darwin. Iyang gisulti na to sa story. Sa diya si Darwin o iyang mama nag-start nagsimba dito, si Darwin nagpadayon sa iyang backsliding himo sa mga kalibutan nga mga utang usa kagabi ana siya sa party. O murag sa puranako murag nahubog siya. Tungod na ipakiglalis. Og nasuko na siya og nagsumbag sa tao, nagpatumba gayud kaniya. Nagsumbag gayud. Kanang nga tao, wala nakigaway. Nagtindog siya, brushed himself off, naggawas sa party. Umanat na. Wala pa. Kanang nga tao ni uli, nagkuha sa pusil, nagbalik sa party, ug nagpusil ni Darwin ikatulo. Pero nabuhi pa siya. Buhi pa siya. Gipusil. Ikatulo, pero nabuhi. Ang mga doctor nakasave siya ang kinabuhi. Pero paralyzed siya, gikan sa waist down. Naglingkod siya sa wheelchair. Biblia sa iyang lap. Nag-share sa iyang story sa mga batanon diya sa simbahan ni Pastor Templado, yung gisulti. Kini ang pulong ni Darwin, nakadong, he said, ako, nalingaw-lingaw sa kalibutan, o kini ang resulta. He heard the sound of the trumpet, pero wala siya what's the word? Nanumbaling. Bagong pulong para nako. Watch now. He heard the sound of the trumpet, and he didn't take warning. Wala siya nanumbaling sa pasidaan. Watch now. Karong nadlaw, for the rest of his life, maglingkod siya sa wheelchair. Dili siya makakontrola sa iyang what's the word I'm looking for? Libang. Wala siya feeling. He can't feel anything, so kalit lang. So maulaw siya magsimba, bisang ganahan siya karon magsimba, maulaw siya, tungod usahay, just manimahot na gayud. Dili siya kabalo. Siya nasa wheelchair sa Cebu for the rest of his life. Ang duwa ka kaubang gidani niya, nag-Bible school, nag-graduate, ug silang duha ang staff sa International Baptist Church sa Dumaguete karon. Ang usa na minaw sa warning, ang lain wala. Ang duwa na minaw sa warning, ang lain wala. So I'm going to ask you today, you've heard the warning. Over and over, you've heard it. Maybe too often. I don't think so. I try to follow God's will real careful in my preaching.
Pero dili ka makasulti, wa ko kabalo ang resulta kabalo nagyod ka. Dili ka makasulti, walay tao nag-warn ka na ako. Gipasidan ang gayud ka. Welcome to Truth Baptist Church. So I ask you today, what are you going to do with the warning? Now let me say this. Magwali ko daghan kabayan sa peligro sa sala, pero naay mas dakong nga peligro. Paminaw, ang pinakadakong peligro sa kinabuhi, dili diri sa kalibutan. The greatest danger in life is that you will die without Jesus and go to hell. Walay laing peligro, mas dako kay niyan na. Tungod kung ang tao maggubat sa kinabuhi diri sa kalibutan, naay paglaom basta lang naay Dios. Pero kung ang tao mo sa impyerno, what naay paglaom kay what naay Dios dito. O kung wala pa ka naluwas karon, kung nagduda ka, kung mamatay ko karon, wako sure sa kumuato, kinahanglan ka maluwas, pero nako maayong balita, pwede ka maluwas karon. Si Kristo namatay sa cross aron mobayad para sa tanan nimong sala, dali sa miagi ra, so maabot pod ug makaluwas siya nimo karon. Pero kinahanglan ka mudawa sa pasidaan. Will you let someone, ikaw ba mo tugo nga naitaw mag-share kanimo sa paagi sa Diyos sa kaluwasan? Simple kayang kaluwasan. Ang Biblia nagyan kung tao ka na maluwas, mauli sa impyerno, makaato sa langit uban sa Diyos hangtod sa kangturan, na relasyon uban sa Diyos, mahimong anak sa Diyos. Ang Biblia nagyan kung tao ka na maluwas, kinahanglan ka makasabot sa upat kabutang. O natay daghang tao diri sa mong simbahan nga malipayong gayud nga makashare kanimo kabayan sa kaluwasan. Palihog. Kung tao mo dol nimo magsulti, pwede ba kung mag-share kanimo kabayan sa kaluwasan? Palihog. Tuguti gayud siya. Let him tell you how to be saved. Ayaw mo biyat dari nga padulong gyapon sa impyerno. Sayang. Listen to the voice of the trumpet. Pero sa atong mga membro, sigurado na mga tao diri gitintalan ka karon. Ang kalibutan nagadani nimo. You better listen to the sound of the trumpet. Uban ninyo nagdulat-dulat diya sa kapatagan sa sala o ang kaaway padulong, and if you don't get back in the city, you're going to destroy your life. Magadaog gayud ang imong kaugalingon kinabuhi. Get back in the city of righteousness. Amen. Pero kung wala pa ka naluwas, pwede ka maluwas karon. I want every head bowed, every eye closed.